karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ay, nalimpyo na akong naon, nakilamos ako. Hanggawa, gikabayan ba ko to sa baktin? Ako to nga lang Noel Rabi. Ay, bisan ka pang hilamos ako, nalimaho lagi ang pugo. Ay, ay, shit! Kinsa man, kining baga ay man, hinungdan na omod ko atong lunangan sugos baboy. Gigutom na kong samot pagka omod ako. Ay, kang Lucio bang yun ni? Ablihan ko ni be. Unsa siya din ni, oy. Wasay! Ayaw nag-ablihi! Oy, Siolo! Ikaw na! Niya ka, buhi pa na ka do! Ikaw ni Los! Ha, Los! Sol! Sol! Kana! Kikibali. Mas may pag-imong balin ako nga. Say, Tingil ara. ayan ang los, sol ang sol. May paglusol na imo nga, lahi sa paminaw, no? Makuya, masipyat, yapon. Ano siya? Ay, ako ganahan kong tawag ni mo, Los. Shortcut na, Los, yo. Los. Ngayon niya ka, ha? Ngayon niya ka, traidor! Ni ako. Kaya kung kuhaon ka ng bag nga itom nga imong gigunitan. Unsa? Ipadool ko ng dunggan mo kay halahon ti kagkaraghan. Imo na ni? Ha? Nadi man ni imo? Ako na say. Og importante kayo ang sud anang backpack. Unsa na iso din ni? Ha, tanaw. Ayaw say. Ayaw nagtanaw say. Ngayon di man ako tanawon, ha? Los? Ngano? Ha? Nahago kong kabo din yung baga sa lunangan sa hugas baboy. Naomo ding naong ko. Tilapin ding naong ko. Tilapin. Ayaw. Bulog pa niya kung dila. Okay. Nagkasimot ko dili mao sa papaningkamot ako nga makuha ko ning bag nga itom nga nagkahugaw. Ayaw lang nagtanawa say. Kay dili maayo. Ha? Nga naman, Los? Ha? Nga hindi man niyo ipatanaw? Doon na kay sikreto inimbaga? Ha? Doon na kay gitaguan? Unsa may so din eh? Ako lang ihonghong ha. Ha? Ihonghong ni mo? Honghong na ko. Ihonghong ni mo kung sa bag? Ay, muram sa kag si Ricky Bangisdo. Doon ay pinahonghong. Mora ba na ikikamatay Rizaldo? Sige, honghong! Wa pa may balik si Tiking. Kumusta naman ka ang iyang lakaw? Si Medusa, nagsigig tuyok-tuyok ang bitin sa awanan sa gawas. Gusto na gyud tingali siyang mahibaw kung asa taguin ni Lucio ang trabungko. Unsa? Tasas imong honghong ay. Grabe honghong ay. Muran nag-usap sa kundila do. Wa ko kasabot sa ba nimo mga gihonghong ay. Unsa to? Ha? Unsay? Charurot. Hinalo ka? Charurot. Hindi na mauoy. Unsa dia ito? Ingon ko, kung mutanaw ka sa sud anang bag, peligrog binggiton ka. Oy! Ka-onjay, kamubuan na pagkasultiyaw, kataas ato kanina. Unsa man ka? Ang imong dila brag nilapos. Ang imong dila brag isuod gid mo sa kongdong ka. Nahawan na do. Imong gihawanan do. Binggiton ka. Ang binggiton man. Ganong binggiton man. Unsa day sod ang babi ako yung ni obi. Unsa day sod ang babi. Ha? Be pongo, paduli mo dunggan be. Kana. Unsa sod ang bag? Ha? Kuyawa, dunay babae laki diha nga. Gakuan! Ay, wasay. Ang binawasay. Ihatag na nako. Ang wasay? Napunog na ba ko tungod sa sod, ana? Sige pangin mo, ang wasay? Dili, ang kanang backpack. Dili ko nihatag ni mo! Uy,
May kasikas. Hala, Tingaling nasundan ko nila. Kinsa, gasunod ni mo, Los. Kinsa! Los! Los! Hain naman ka, Los! Ginoo! Ngayon kalit mang nawa si Lucio! Ngano, Ginoo! Ang bagay itom! Ako ning gunitan pag-ayo. Murag doon ay misteryo anida. Kay, ngano kung mamugo siya ngayon ni kuhaon. Pero, ngayon kalit paggawas, Lucio? Ay! Gamit na sa tingali sayang horem-horem! Askang buanga. Ingon sa tunay kinaniid na ko. Kipasundan kitingali ko nila ni Aqualos. Ay, ingon lang ini. Dili una ko magpakita. Kinahanglan nga ingon ini lang una ko. Panid-an ko lang una ang palibot. Nabuak ba sa niya? Wakit siya mabuak ka nandong Laura. Gusto kong makabuhi na ning kapos sa niya. Landong Laura. Ano sa niya? Ni ano sa siya? Oh, kinsa? James, niya ka naman sa lagi. Kumusta ka? Huwag ka na ba, Lanti? Kumusta nga itong anak? James? Oh, igo lang siyang nangupaw. Naibaw kong gisakitan kagyud nga ni anak ko sa dagat nagpuyo. Okay, pili ko kining napita. Nga bang nagbitbit ka naman sa banang imnunong makahubog? James, ayaw pag-inom ni Ana. Makadaot na sa imong lawas. Ayaw pag-inom ni Anang imnunong makahubog. Oh, James! James, asa ka? Nilakaw na siya. Ugwa na siya, bulingit ako. Masarapan kayo ang imong panagway. Nibiya na siya din eh. Nakakita ko. Gisakitan siya sa niya. Og sadyang ako siya gibadlo nga dili mo inom sa imnanong makaubog. Nilakaw siya. Nitalikod siya na ako. Halandong Laura, mao katay gibuhat ko kaniadto si Rizia. Kung mingahon ko ni James sadyang siya pang nahilayo ka na ako. Mudangop dayon ko sa imnanong makaubog. Kay nagtuo ko nga ang imnanong makahubog lang ang makahupay sa akong gibating kagool. Apan mauday kadtong bino ang makadaot ka na ako. Ang mupatay sa akong una-unaong kasing-kasing. Huwag mao kini ang gibuhat ni James karon. Nagtuo siyang makahupay kaniyang bino siyang kagool og mga problema. Gisakitan ko si Renia. Gisakitan kong nakita si James nga magulaanon. Ang imong paningkamutan nga makalingkawas ka na niya anang nagkapos kanimo. Kaysa hikayon nga si Haring Aqualos ang makauna sa pagkuha kanimo ug makita na sab niya ang trapong ko. Mawa na kanimo ang imong kahom ug hingpit ka ng madasalom sa palagtiki. Ug mga matay ang mga mortal ug ang ordinaryong immortal sa kasuko ni Gia. Gusto. Ang sayosto. Gusto kong makisulti ni Lucio. Gusto kong makita si Lucio ug ikasulti. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!